May buntag ka natong tanan, o ganang nagtakaroon sa ikaduwa nga Domingo o kon ikaduwa nga semana sa atong pagsaulog sa Kwaresma. Sa atong Ebanghelyo karon, nagikuha sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 2 ngadto sa 10, sa tubangan sa tulo ka mga tinunan, sila si Pedro, Santiago, ug Juan, nausab ang panagway sa ato nga Ginoo nga si Jesus. Kay numduman, sa nag-una nga biblical passage ni San Marcos, giprangkahan sila ni Jesus ang iyang mga tinunan, sa unang higayon, sa iyang umaabot nga pag-antos o kamatayon sa krus, gikan sa makamot sa mga kadagkuan, sa ilang reliyosong kadagkuan. Ug sa katulog adlaw, mabanhaw siya. In Mark chapter 8 verses 31 to 33. Busag ipasabot o ipasinati kanila ni Jesus nga ang pagkabanhaw usa ka tinuod nga realidad o kamatuoran pinaagi sa pag-usab sa iyang panagway. For Jesus, the resurrection is not a myth or just an idea, but it is indeed the truth, ang kamatuoran. Busa mingon si Jesus ngadto kang San Marta, sa wala pa niya banhawa ang igsuon nga si Lazaro, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang nagtukan ako bisantud mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagtukan ako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? In John chapter 11 verses 25 to 26. Namanggoy chismis, nga gipakuyanap sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, nga ilang gisupurnuhan ang mga sundalo o kining mga kadagkuan sa mga Hudiyo, ilang giingnan ang mga sundalo. Human mabanhaw ang atong Ginoo. Ipanugilon ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinunan miadto sa lubganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Hangtod gayud karon mao kini ang tawo nga gipakaylap sa mga Hudiyo. In Matthew chapter 28 verses 13 to 15. So, ingan ang chismis nga gipakaylap. Ikarong maigsuon, nadungog sa tulo ka mga tinunan ang tingog samahan sa langit na nagkanayon. Kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Kinagpasabot sa pagkadinalian o pagkaminungdanon sa mithi, sa hiyas o bertod sa pagpaminaw o pagpamati kang Hesus. The urgency and the importance of listening to Jesus. Sa ato nga pagpaminaw kang Hesus, atong maamguhan nga siya ang atong maayo nga magbalantay. In listening to Jesus, we come to realize that Jesus indeed is our good shepherd. Miingon siya, ako ang maayo nga magbalantay sa mga karniro, ang maayo nga magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karniro. Ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. John chapter 10 verses 11 and 17. Ang miti sa pagpaminaw, makapatubo ka nato sa miti sa pagpaubos, pagpailob, o pagsalig sa kaayo o gugma sa Diyos. In listening to Jesus, the virtue of humility, perseverance, and trust to God's love will develop in us.
that God's love is far greater than the trials that we are experiencing right now. That there is indeed resurrection. That life is bigger than death. Matod pa ni Propeta Isaias, by waiting and by calm, you shall be saved. Nga diha kuno sa atong pagpaabot o sa pagpabilin nga kalmado, kita maluwas. In quiet and in trust shall be your strength. Diha kuno sa kahilom, sa pagpaminaw, o sa pagsalig, atong makaplagan ang kaligon. Truly, the Lord is waiting to be gracious to you. Truly, He shall rise to show you mercy. For the Lord is a God of justice. Happy are all who wait for Him. Sa bulahan ko no, pagkamalipayon, pagkaswerte niya atong nagapaabot kaniya. Isaiah chapter 30, verses 15 and 18. Si Mama Mary ang atong modelo sa pagpaminaw, no? Sa pulong sa Diyos. No? Tungod kay ang kinabuhi, usa ka dako nga oo ngadto sa kabuton sa atong Ginoo. She is truly our model, how to listen to the Word of God, how to act, how to live out this Word of God, and above all, how to share these words of God to others. Tungod kay sa atong modelo, siya usab ang modelo sa bata nga si Jesus. Diha kaniya nakat-on si Jesus sa pagpaminaw. So diha kang Maria, si Jesus nakakat-on sa pagpaminaw. Diba na ni panultihon, no? Ang usa ka buotan nga bata, anak, garbo sa ginikanan. Tinuod na siya, ang usa ka buotan nga anak, garbo sa ginikanan. No? So, most likely si Jesus po, garbo ni Maria. Busa, sulod ding atong pagsaulog Santos nga Misa, sa atong pagsaulog sa Kwaresma, atong pangayon ang grasya sa pagpaminaw. Nga sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, kang Hesus ang atong may magbalantay, no? Kining miti sa pagpaminaw, mahimong art. Mahimong kabahin sa atong pangunahuna, pagbati, o kinayahan. Listening will become an art of listening. Amen.